ang pag-itlog sa atong mga manok guys, dili ko na siya steady nga mo'y makuha na tong target na to sa matag adlaw. Kay aduna jud siya adlaw nga kibrada ang mga itlog kanila o tagyutayra ang makuha ka na to. Kay ingon man na siya ni ana gud guys, ang pag-itlog gud sa mga manok dili na siya permanente nga oras siya nga mag-itlog mudumdum niya na adlaw-adlaw. Kay pananglitan karon maga-itlog ang atong mga manok sa alas 6 sa buntag magsugod. Pagkasunod ng itlog niya pagkaugma na pud siya guys. Ug mo itlog na pud ka na siya, mo atras na siya usa ka oras. Alas 7 na pud sa buntag ang pag-itlog kanila. Ug ang sunod niya ng pag-itlog, moadto na pud ka na siya sa sunod ugma sa mga alas 8 na pud ka na sa buntag. Ingon na siya nana ang pag-itlog sa mga manok. Paingon sa udto abot sa alas 12 sa udto, dayon patig ubos na pud ka na sa alauna hangtod mo abot siya og alas 5 sa hapon ang pag-itlog sa mga manok. Pagka alas 6 niya na dili na kana mo itlog ang mga manok alas 6 sa gabi. Mao nga makaingon jud nga ang atong mga manok mo kibra jud og itlog niya na kay magdungan ang pulo ka buok manok dili mo itlog ang adlaw kay maabtan sa kahaponon na kayo. Adto na pud ka na sila mamawi na pud ka na og itlog sa pagkasunod ugma kay musayo ka na sila og itlog loob na pud sila magsugod na pud ka na sila buntag og magpaingon na pud ka na sila sa kamudtohon og paingon sa kahaponon. Kay ang pag-itlog kanila us-us jud ka na ugtag sa kauras mo yun na ito ang natiman-an jud sa atong mga manok nga mag-itlog siya og alas 6 paingon sa alas 7, alas 8, alas 9, alas 10, alas 11 paingon sa alas 12 sa udto. Ngon na siya na ang schedule jud sa pagpangitlog sa mga manok. Dili kay muitlog ni aron og alas 7 sa buntag nga ugma sa buntag mudumdum gyapon siya sa alas 7. Dili na naka na siya. Atras ni jud siya tag sa oras. Alas 8 na pud ka na siya makaitlog kanang manuka nga miitlog og alas 7 ni arong adlaw. Ingon na siya na nga mao nga matingala jud kita nga ang atong mga itlog nadyoy panahon nga kibrada kay kun magdungan sila og itlog og alas 5 pagkaugma niya na alas 6 dili na pud sila makaitlog. Ubay-ubay pud ang dili kaitlog kanila. Mao na kibrada jud ang mga itlog. Dili jud steady nga ang atong mga itlog nga mao jud na anon target nga makuha kada adlaw. Mao na jud panahon nga jutay jud ang makuha kanato. Kinahanglan jud nga magbuhi kita. Na jud kita yung mga extra yung mga bayi nga makaitlog nga kun panahon ang uban nga mga manok dili itlog na arong adlaw. Mao nga kinahanglan jud nga mag-alaga ta kanila na jud kita daghan kayo mga bayi mo ay atong paitlogon bisan jud tay gyud ang laki kay ang laki para ra kana ato kun magpa breeding na pud kita og bagong mga piso.